Magdagit sa bag sa magtiayong turista sa Panglao, Bohol nakuhaan sa CCTV. Samtang nangaon ang magtiayong turista sa baybayon sa usa ka beach resort sa Panglao ni atong Domingo sa gabii, makita sa video nga ang usa ka lalaki nga naghudi, miduol ug milingkod haduol kanila. Nagpakaron ingnon siyang mo relax uban sa laing mga turista. Dihang nilakaw ang ubang mga turista, gitanaw pa niini ang palibot ug daw nangita og timing. Taod-taod, gikuha na ang bag sa magtiayong langyaw nga gibutang ilawom sa ilang lingkuranan ug daling mipalayo. Sud sa bag ang ilang mga credit card ug debit card, duha ka mga passport, usa ka smartphone ug Philippine pesos ug mga dollars. Maayo na lang nga nakit-an ang cellphone nga gilabay lang sa kasagbutan aron dili masubay ang nahimutangan sa suspect. Giabagan sa tagiya sa restaurant ang magtiayong Taiwanese nga mi bakasyon sa Bohol aron ma-report kini sa kapulisan. Padayon karon ang investigasyon sa Panglao Municipal Police Station aron matumbok ug masikop ang suspect. Mahinumdum sa otoridad sa publiko nga magbinantayon sa ilahang mga personal nga butang, ilabi na kung anaa sa mga pampublikong dapit.